Ako di ay si Juan, si Vicenta Dapok Nodro. Ang ako mong nickname, ilado dyan ko ng Luni ra yun. Luni ako ang ginatawag sa tanan Luni dyan. Luni Dako. Dako, yes dre. Tulog yun pa akong anak dre, so di mami tanan. Ang akong family is daan pa magyud sa unang dre nga kanang nanay mga pagsulay, no? Kay sugod pa lang broken family na ko. Broken family namin, no? Elementary family, pero ang pinaka dakong pagsulay nga bidangan sa mga kinabuhi sa akong pamilya, ang pagkawala gyud niya kung ka mga anak. Okay ra mo kay Okay ra gid eh. Pagkalumos nila nga, no, wala ang gilpoy. Mama, no, wala ginikanan nga. Kana bitong musugot nga. Maadto sa kadautan ang anak. Una, Fiesta de Polog, May 22, 2021. No, Fiesta yun kaayo. Akong anak kaning dako, kani 14 years old ni siya. May 22 siya nalumos. Pagka 25 dapat yung birthday. Ika 14 niya. No, so Sabado to nga adlaw, nag-duty mi sa akong bana. Akong bana field man, ako na ako sa opisina. Natingala na lang ko nga alas 2 kapin sa hapon, nanawag na ko si one of akong close friends at tata nga waslo. Okay. Nung papanawag na tata na ko, una niingon siya nga, Lon, ayaw ka kurat, relax. Nga naman ti, dito na ko gikan sa inyo akong giprove daan kung tinuod ba ang mga istorya nga akong nadawa. And kung ano man dahil siya nga, si Biboy na lumos, Biboy man ang angga niya, father. As kinsa nga Biboy siya nga, si Biboy ba? Ingon ko rin nga, wala ko kategori doon ako hilak at akong pautanan na titata din na lang ko nga asa na lumos. So nag-expect ko din nga maabtan ako nga akong anak nakuha na o gi-revive na lang. So perting buula kaayo dre kay gisugat ko sa babae nga rescuer. Niingon siya nga, ma'am, kumusta akong anak? Ikaw siya nga, ma'am, alas 2 pa mi diri, ma'am, wala pa ginakita. So mga to din nga murag gitabunan ko sa tibok kalibutan. So pertihan akong hilat dre, padayon ko sa akong lakaw. Hangtod nga niabot ko sa katong dakong kahoy nga dito sila nagsugod og kaligo. Yun dito ko lang mga tao daghan. So ana nga time dre, pag ingon nga wala pa akong anak, nga wala gyud nakuha akong anak. Na positive gyapon ko dre. Nga niingon jud ko masin di uli akong anak. Basin di ay nga ni nakatabok ra og ni uli ra pod. Positive gyud ko dre. Kay wala pa man gid ko nakita. So mao to dre nga pag abot na ko dito sa kahoy dre, nakitaan man ako ang sinina sa akong anak kong chinilas. So pagkakita na po dre akong gikuha. Pag human ko akong gigapos, wala dyan ko ilain nga. Kana bitaw, sa akong kawalin mo, diba ka na, ako na itong nadawa, ngayon ko din ko nga, wala, ako, na dyan ko i-prove, ay nga, di-post na ako anak oras, at ingon dyan ko nga, Lord, karong oras, Lord, nagtuo ko nga, patay na dito akong anak. Kay sa taas na kayang oras din ako sa nakita. Ug ako lang gihangyo imo Ginoo, ako nang intrigo na ko imo akong anak. Pero ako lang gihangyo Lord, napatay kong buhi imo ibalik akong anak. Kay kung patay na siya Ginoo, kabalo ko dihapon siya paingon nimo. Kay kung buhi po siya Lord, salamat pud kayo. Kung patay na siya muuli na mo Lord, muna akong gihangyo nga imong ibalik na po Lord, kay gusto na po ako siyang ipahilo na ko karong bisan sa katapusan higayon o dyan na akong giyangyo sa Ginoo dre, dawat na ko dre so dre nga wala akong anak kay kabalo man ko dre nga di mo akong tinuod nga Pinoy-anan dito sa langit. Hangtod ka nahitabo mga akong anak, wala ako damahan na kaning kamanghuran. Kuan ko na siya, kanang bulan ko na sa kanang fiesta sa Dipolog, kay duha man ang fiesta Dipolog. October o kanang May. October 13, 4 months na ang ligas nila. Parang ako daw nga malumos gihapon pareho ang sitwasyon ang akong mga anak sa ilang pagkamatay. Wala ako daw nga invite kami ang birthday, pero ang birthday nga mong giadto diri before pa, mga 1 week pa before ni balibad ko. A day sa iyang birthday ni balibad ko. Pero nga ano yun diri nga pag ulit na mong balay ni agi namin sa swimming pool, doon na kayong swimming pool ana ra dayon. Ana ra malabiyan na napapilya sa Milagrosa. Dayon.
Abot mo ba lang yung akong anak na makikadto ko nga di lang tadong, kabalo na gyud kadong. Di man jud diri kay sobra sa akong pagmahal sa akong anak, bisan ngit-ngit na dinhi adto mi. So nahitabo diri katapusan mi nga bisita sa nag-birthday. Pagkahitabo, pag-abot ako dito din nagsabot to din niya. Okay ra mo, di lang ta maligo, mukhaon na ta. Siya okay ra mo ana. Ni naging bata di paabot ako dito diri pagkakita sa tubig. Muligo man siya. Oh, dayon. Naman to dag ko po so napod yang papa, gi pa bantayan ta ko nako dre. Sa iyang pagligo-ligo dre. Gibantayan pa siya siyang papa. Dito ko sa 8 feet nagbantay dre, nagtindog ra ko dre bisan pagtao ko picture din ko mo awa kay magtay ko kay nalo ko anak naligo. Kaya mura ko na phobia ba dre, na trauma na ko sa itabo sa isa. So dre wag ginako damhan. Alas 6:36. Pag-ingon nga paingon sa kumbana kay manod ang po asa si Sian ingon man kumbana nga asa man siya ko nga wala naaraman di naligo raman to naaraman ka po nga nawala man mo na dayon to dre nidagan ko dre kabalo ka kung sa akong gibati dre niingon ako nga nalumos na po akong anak jud ko dayon dre wala bitaw ko niingon nga basi kung sarap mugi akong ginauna dito dre kay agi guro nga na humana ang manggulang ba bisa unsaon ako kuan ang sagbot dre dong nitago ka dong nagdula ka gawas dong kay mga una ta dong anak ko wala man gyud dre mo to din nga nisinggit ko sa luma palihog akong anak ko sa luma palihog anak ko naman to batan ko nga ni salom nga wala man wala ko no may galit dre kay na ay isuon nga busiro gisalom pasay 36 akong anak dre gihabwa dito dre gibutang pila naman kami minuto dre mga 10 minuto sa siya nawala dre dayon wala gyud wa siya gidala na mo hospital wala gyud gi-declare siya pagka alas 7 nga patay na siya napuno na siya injekan din siya daghan ay para sa iyang heart para mo ginawa siya wala gyud siya wa ko nagdahom dre nga may anak gihapon anak nga time dre ni atim ko suicide ang pa ko swimming pool daghan ko sa kasama-sama ko andre pero gibira mo ko na kong BFF alam bitaw ako yung nauna ato nga time rin ano bitaw ni atin mga mag-iikong nangang ko kay ingon ko ako mga idyo ko pa sa imo sa Ginoo kay ano bang ako sa itabos ako ikaduwadri ni kaingon si ko nga Lord sobra naman kayo imong pagsuligyatan na ako yan ato ko rin nangalagad man ta ko ni mong Lord daan pa man sa bata pa ko nanunda ko naman kayo nga pagsulay di man kayo duha pag yun anak nagihayat ako anak diri anak murag wala na ko sa buot diri ba mo to nga niingon ko nga niingos kong kaugalingon nga Lord kung maghikog ko dun sa may mahitabo may impyerno ko luoy kay akong mga anak luoy kay akong anak nang ingon unya ko diri nga ma anong naamang ka diha naaman ni kuya diri ingon bitaw ka nga magkita tali kuya sa heaven so pa ko bibiya nimo mo tuli akong giunawon diri una nga ako naling kamot ko sa kaugalingon diri nga nagligon si nakita nimo ting kanang kausaban ba karon sa positibo nga pamaagi pinaagi sa batik nga kasinatian giunsa nimo paglahutay unsay nakapalahutay nimo ako adto ginagiban nga nilahutay ko rin kana ra yung pag-ampo pubot nga pagsalig pag-ampo sa Ginoo kay para nako kalipay og kasakit iya man jud ni Lord si Lord man gyud nagbuotanan kay lagi wa man ta kabalo sa iyang plano wa ko kabalo sa iyang plano pero karon dre positibo lang gyud nako akong ginahuna nga sila nahiluna na sila o mga anak nahiluna na sila ni Lord kabalo ko na aran po sila mura gid akong ginahuna dre nga gabantay ra po sila namo na di gid sila mawala kay ako si mama ma-feel gyud nako nga naara gid sila kani si B-Boy si Sailor Bryle B-Boy iyang angga ang magulang ni so kani pod si Sian o si Sian si Shanley Bruce no? Kani siya sa swimming pool ni siya nalumos kani di ay sa suba sa Dipolog River kani so kani makatulog dito kaya halubon ra gyud ako sila ora gyud akong tambal ilang duha